Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa teknolohiya, gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibok nga kalibutan. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas pinagi sa GSAT. O live usab kita sa mga local stations, no? Labi na usab sa mga FM nga nagtamok nining ato programa. O ako nga dako nga pagpasalamat o pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa itong mga pinangga nga administrators, o usab sa tanan nato nga mga directors, o sa tanan nga nagsunod ni atong programa. Bueno, hangyong kakamus paduko sa inyong ulo, magampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among ikalipay ang pakigkuyog din kanimo. Kami nagimitar sa imong balang espiritu nga magiya, maghatag og kaalam, magapahulam niini aron amo usab ma-share ang kamaturan ngadto sa uban. Salamat o Dios sa pagdungog sa among mga pagampo kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, niya dinhi si Jimar Vega, Ernie Catayas, Julie Nudado Habeles, Richard Kembo, Rodney Rims or Pastor Rodney Rimo, Eljon Nakano Razonably, Earl Clyde Bautista Guillermo, E.G. Kabading, Gideon Briones Selva, and Dave Dominic Texon. Ayaw biya mo kalimot mga pinangga, pwede mo mga nawag, sumala sa inyong makita di ang number sa screen, ilabi na sa 0929-344-1777. Tapos munggo, 0929-344-1777. Alam niya itong mga tao nga mahiligon nga mangutana live. Og niya din si Giging Manggubat, Gideon Briones Selva, niya sab din si Aimee Quinza, Peter Hibaya, Dave Dominic Texon, Shibari Vilyasis Ricanya, Earl Clyde Bautista, Guillermo Anliza Aninon, og Ariel Natulia Ariola, Eljon Nakano Resonably, Rodney Rims, Junior Ricanya Zoki, Richard Kimbo, Julie Nudado, okay? Og niya sab ni ang uban nato nga nadi si Sister Filatsa. Nasab si Dave Dominic Texon, mayong hapon pastor. Niya din si Jocelyn Gonzales Dakles. The first, mayong hapon sa tanan, especially kay Pastor. Mayong hapon sab. Niya din si Rimrim Pagu Payud, mayong hapon pastor, watching from Barangay San Jose, Ormoc City. Niyasab si Rimri, niyasab din si A.G. Kabading, Great Ko, Shane Steven Dumayo, nga naga-birthday karon pastor. Niyasab din si Jocelyn Gonzales Dakles, mayong hapon pastor, watching here at Quezon, Bukidnon. Bueno, kung naamoy mga pangutana, ayaw mo pagduha-duha, ipangutana na ninyo, karon matagaan na to o pagtagad, no? Pangutana, mahitungod sa balaang kasulatan, o pangutana, mahitungod sa atong gisaysay itong niagi nga simana about sa kapa, gunsay stand sa 7D Adventist ni anak nga mga bahina. Niyasa din si Merlin Lapinig Juric. Good afternoon, Pastor. Chris, tanaw na sabmi sa imong program. God bless, watching from Jeju, Korea. Niyasa din si Cherry Bloom. Good afternoon, Pastor. Happy listening from Milan, Italy. God bless your ministry. Okay, broadcast to baptism, Lia Makabuhay Abali, niyasa si Jen Coliantes, o nanawag sa ako din karon pero wala di siya naka-live, so na naka-live anto aragyo dito sa ato nga kauban di sa likod. So niya din sab si Bong Zuniega sa RFM Mabinay, uban usab ni sa mga Royce family. Niyasab din si Julie Nudado Habeles, mayong hapon pastor. Okay, niyasab din si Filatsa Peter Hibaya, mayong hapon pastor, gikan sa Davao, Panakan. Niyasab din si Andy Dichos Cortez. Ay mo kalimot mga pinangga nga inyo kining i-share aron ma-bless usab ang uban. Og matupan ni Shibari de Vilyaris Ricanya, mayong hapon pastor Chris, og sa tanan nga viewers, God bless us. Anlisa Aninon, watching from Karachi, Pakistan. Eljon Nakano Razonably, maying hapon from Kariya, Japan.
Og si Ritoya Nano Jr. mayong hapon pastor, ngutana ko bahin ni Kristo ang amahan o sarabas sila si Ili Soriano raba ingon siya si Kristo anak ra kay gikan daw siya sa tiyan sa Dios. Anak ra kay gikan sa tiyan sa Dios. Unsa man ni anak gikan sa tiyan sa Dios or anak kay nagpakatao siya? Ingani mo gud mga punto niya nagamit og Juan 1:18. Atong tistingan sa pagbasa ang gitawag natog Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Kay murag na igapanawag sa atong cellphone ang ilang una-una tingali nga naka-live ni nga cellphone katong number nga atong gi-deklarar igsoon mo to ang gamiton. Okay? Niyausab dinhi sa Juan 1:18 wala pagyoy tao nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan kini siya mao ang nagpaila kaniya. Kini ra bang word nga bugtong anak igsoon? Kining word nga monogenes. Sa Griego ra bang nga original is monogenes theos. Okay? The only begotten God. Okay? So dili nimo matawag nga ordinaryo ni siya nga tao kay God kini siya. Okay? So ingon siya din hinapa din si Lia Makabuhay Abali. Good afternoon, Pastor. Naminaw na sadmi hay pagkadaghan ang nangakabig nangakabig sa kapa. God bless, Pastor. Tinogin na ikson, million baya, billion pamanggani ang gisgutan nato karon. Ingani magud mga pinangga. Magisgot ganita og kwarta, mo ganay problema. Si Judas biya 30% or dili day 30%. 30 pieces of silver, di ba? Nunya si Jesus Christ gatintalon sa Ginoo, tibo kalibutan ihatag. Pero marunong yung yawa kay 30% pwede ra na alang sa tuwa. Muna nga kung wala tay saktong relasyon ni Jesus Christ igsoon, do nagyoy problema nga mo abot no. So tingali ako ning ihatag didto, ko ako no palihog kay murag naig panawag diri. Kuan na lang sa tingali ni palihog ko na kay para na ay akong ipahatag ni kay sigig panguntak ning naadiri kay basig mangutana ni siya nya gusto ko mudawat og mga live karon nga pangutana aron matagaan og pagtagad ipalihog ko no hatag ni didto sa kuan operator kay murag mo na mga gapangutana na siya. Na dinhi si Jendi Dago, latulat lang ako na nanawag sa akong personal nga number 0917-152-6046. Hulat lang. Niya si Justin Cordoba, mayong hapon pastor. Niya si Jubal Lasarte, Marco Marqui, Solomon Giber watching from Iligan, God bless. Ray Villantes, God bless pastor. Aboy na natay caller, atong dawato ng atong caller. Caller, go ahead, palihog. Okay. True church. Nga sulat sa Bible, Pastor, si Bala Church of God. Okay, actually, Igsoon, gitawag na siya og descriptive title. Kanang imong giingon nga, di ba, Church of God, imo tingaling gina-refer ang 1 Corinthians, no? You know, nakabalo naman ka na. Kanang word diha nga Church of God, kung imo mamatikdan, dili siya capital letter, no? Church of God. So, usa na siya ka-descriptive, okay? Name, meaning ga-describe. Pero mingon ka og pangalan gyud, it should be proper noun. Okay, for example, common noun, ang common noun is bridge. Dili na kinahanglan nga imong ikapital ang bridge, kay nga naman, common na siya. Pero mingon ka proper noun, kinahanglan imo gina siyang ikapital. Na kung mangita ka og ngalan, nga diin, tinuod nga ngalan, mubalik ikas Mateo 16:18. Kay ikaw si Pedro, nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, o ang gaghaan sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Ang problema mo ni, wa man magbutang ang Ginoo og proper noun diri. Wala. So, meaning to say, dili mo magamit ang word nga Church of God, kaya how about sa Church of Christ? How about sa Church of the Living God? How about sa Church of the Wilderness? No? So, kana siya ga-describe na siya. Dili na ito mabutang na kana siya o sa ka proper name or proper noun. Palapig zon. Pastor? Go. Pang-advent, Pastor. Pang-advent pala, Pastor, ako. Pastor? Go ahead, palihog.
ang Advent, small letter mga Advent. Hindi man proper noun ang Advent, Pastor. Okay, unya, sa may problema kung Advent? Hindi man gani church ang Advent. Di how come nga nag-true church ang Adventist church. Okay, ang Adventist Church wala mag-claim nga ang word Seventh-day Adventist maunay mabasa dito sa Mateo 16:18. Tanang reliyon igsuon dili mabalik basa dito sa Mateo 16:18. Ang doktrina sa Seventh-day Adventist makaplagan ang kamatuoran o ang tinuod nga iglesia pinaagi sa mga ilhanan o timaan dili pinaagis ngalan. Kay kung pinaagis ngalan igsuon, daghan na kay nag-angkon ana. Imagine nimo, dinis Pilipinas lang dan ulay na gunta. Nanay nang angkon na ang uban nasa Amerika, ang uban nasa Israel. Na dili man ta moingon nga mga puro na sila tinuod. For example, si Soriano, moingon og Church of God. Imagine nimo, nanay nakapareso sa word nga Church of God, wala pa si Soriano. Unya una pa kang Soriano ang word nga Church of God nga nagbantay sa adlong igpapahulay. Unya si Soriano wala nagbantay sa adlong ipagpahulay. Now, dili nimo maklaim kana nga ngalan kay common name, gitawag man sa common, dili siya proper. Okay? Now, unsaon man pagpangita sa tinuod nga simbahan. Okay? Una, atong hisgutan kana siya. Okay? Akong ihatag na to nga bersikulo 1, bersikulo 1 kining sa Santiago. Okay? Atong tanahan ang Santiago kapitulo 1 sa iyang bersikulo 27. Ang tinuod nga reliyon nga putli og dili bulingon at tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og sa babaeng balo, ang ilang pagkaguol og ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Daghan ra ba gaduaw og ilo og balo? Pero naghatag siya guidelines nga nag-amping sa ilang kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Okay? So, usa na siya. Sunod, ato makita dinhi nga sa pagbalik ni Jesus Christ, ni ay mga katawhan dinhi nga gitabo. Okay? Gikuha ni Jesus Christ kining mga tawhana. O kinsa ni sila? Atong tanawon. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling nga sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Jesus Christ. Sige hulagway nga ang tinuod nga mga tao nga pagalwason kadtong nagbantay sa sugo. Una, dili mahugawan sa kalibutan. Ikaduha, nagbantay sa sugo sa Dios. Ikatulo, gani mao ni ang ginabalik-balik sa Seventh-day Adventist, ang Ezekiel kapitulo 20. Nga diin mao ni nahimong timaan alang sa iyang katawan. 20 sa iyang bersikulo 12. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga igpapahulay aron mahimong usa ka timaan. So kung nay mag-angkon nga kami ang tinuod kay nagdalamis ngalan nga Church of God, unya ang Church of God ra mas Biblia nagbantay sa adlaw pagpahulay. Ang Church of God sa Biblia, nagbantay sa kasuguan sa Dios. Ang Church of God sa Biblia, nagbaton nga dili mahugawan sa kalibutan. Na kunay mo angkon sa ngalan nga Church of God, tanawa, kung naa ba siya nga kalidad. Kaya bang ang Church of God wag giangkon ni Soriano, wala nagbantaw sa adlaw ipagpahulay, o Domingo ang gibantayan, o wa gid to mausab ang among challenge diri. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlong Domingo mao'y pulis sa adlong igpapahulay. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlong Domingo balaan gipahulayan o gipanalanginan sa Ginoo. Hangtod ka na karon nga challenge wa pay nabasa sa balaan nga kasulatan. Unya lisod kayo mo claim nga diin si Kristo nagbatasan sa adlong ipagpahulay, Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Unya ang nag-angkon wala magbantay sa adlong ipagpahulay Domingo. Si Kristo ang ulo nagbantay sa adlong Sabado. Unya ang lawas mong iglesia nagbantay Domingo. Unsaong bagsibo ana? Mao man gani nga dili nimo saligan ang word nga pangalan Church of Christ, Church of God, Church of the Wilderness, Body of Christ, Church of the Living God. Perti daghana magud dinhi. Pwede na si angkunon sa matag tao, pero ang pangutana mao ni naa ba diha ang kabubuton sa Dios?
Mateo City 21, dili tanan magaingon ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa ginyaran sa langit apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Ug unsa ning kabubuton sa amahan nga naa sa langit? Salmo kapitulo 40 bersikulo 8. Ako nagatuman sa imong kabubuton o ako nagbantay sa imong mga kasuguan. Okay? So follow up Igsoon. Pastor, Padayon. nablang ang pumasok sa kawan ay magiging ligtas. Paano maliligtas ang Adventist Church? Hindi naman pumasok sa kawan ng iglesia ng Diyos. Ang Seventh-day Adventist Church wala man sa? Hindi pumasok sa kawan ng iglesia ng Diyos. Wala Ang mo. pumasok sa kawan ay magiging ligtas mo. Actually, nga ni, ang word nga iglesia, gikan sa Greek word nga ecclesia. Ang word nga ecclesia is a compound word nga kung imo na sumbong kagon, ekkalio. Ang word nga ek, that is gitawag og preposition sa Greek grammar, which means out of. Unya, ang word nga kalio, to call. So therefore, to call out of. So ang word nga iglesia is mga taong tinawag. Ang word nga iglesia, dili na building. Ang word nga iglesia dili na siya poste. Ang word nga iglesia dili na siya usa ka balay nga butangan og karatula. Ang word nga iglesia tao na siya. So sa pag-ingon nga iglesia, mga tao nga tinawag, nabatay mabasa sa Biblia niya na Efeso kapitulo 2 bersikulo 12. Atong tanawon, Efeso 2 bersikulo 12. Mo ni ang gingon sa Biblia. Okay? Mato pa niya, hinumdumi ninyo nga niadtong panahona, kamo walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel, og mga dumuluong sa mga pakigsaad, mahitungod sa saad sa Dios. Og dinhi sa kalibutan kamong mga walay kalauman, og mga walay Dios. 13. Apan kamo pinaagi kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto na hilayo, karon gipakahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. So, kita kaniadto nga nalayo, gitawag ta ni Jesus Christ. O kanang word nga pagkatinawag, mo nang gitawag sa Griego nga ecclesia or iglesia. So, pag-ingon sa Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro, og niining bato, meaning kang Christ, pagatukuron ko ang akong iglesia, meaning akong mga katawhan. Dili na karatula, dili na building, dili na lansang, dili na simento, mga katawhan ka na siya. So pag ingong katawhan nga naigsoon, kinsa ning katawhan? Mga katawhan nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mo itong gibasa. Nagbantay kasuguan, nagbantay sa adlaw ipagpahulay, nagbaton sa kugilingon nga dili mahugawan sa kalibutan. So ang problema mo gud sa uban, kaya ilang gisiguro ang karatula. Na ibutang ya ibabaw sa ilang simbahan. Walay problema nga ang karatula ibutang ibabaw sa simbahan, pero dili ta mo claim nga kung walay ngalan anang karatula ha, dili na makamaluwas. Kay ang gibutang sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 20 ngadto 21, pinaagi sa bunga maila mo sila. Wala magyog pinaagi sa ngalan nga gibutang sa karatula, maila mo sila, kundi pinaagi sa bunga. Palapig son. Padayon. Murag nawala na ang atong kauban. So, Boyno, daghang salamat Igsoon, nawala naman ka. Niya din si Rim Pagod, mayong hapon, Pastor, watching from Ormoc. Niya din si gitawag na tog Julie Nodalo Habilis, mayong hapon. Niya din si Andy Dichos Cortez, mayong hapon sa tanan. God bless po, from Dasmariñas, Cavite. Or Dasma, Cavite. Niya si Anlisa Aninon watching from Karachi, Pakistan. Niyasab din si Eljon Nakano Razonable, mayong hapon Pastor, watching from Korea, Japan. Bueno, natay caller. Caller, go ahead, palihog. Basta, may hapon. May hapon sab. Ako'y tungutana, Pastor, bahay nining kini daw mga SDA piling daw Hudiyo kay ang sugo daw sa dili pagkaon sa baboy para daw sa Hudiyo, dili daw sa Intel. Mga ikaw explanation ni Pastor tingalig na minaw sila karon. Wala daw pagpasabot Pastor. Hantod garon, sugad kaniya to hantod garon, wala gyud ko'y nabasa sa Biblia nga nag-ingon
ang pagdili pagkaon sa baboy iya ra sa Hudiyo. Wa gyud ko kabasa niya na nagsigig gyud kog paabot nga ang pagdili pagkaon sa baboy iya ra sa Hudiyo. Mismo sa napulo ka sugo kay mato pa nila nga ang Ten Commandments iya ra kuno sa Hudiyo. Wa sa kuy nabasa sa napulo ka sugo nga ang napulo ka sugo iya ra sa Hudiyo. Kay ngani magud mga pinangga unsay buot pasabot. Lahi ang standard sa Ginoo alang sa mga Hudiyo, lahi ang standard sa Ginoo nga ihatag ngadto sa mga Pilipino, lahi ang standard sa Ginoo nga ihatag dito sa Russia. Unsa may but pasabot? Pag-ingon dinhi nga dili ka magpatay nga gihatag sa mga Hudiyo, sa mga Hintil pwede ta magpatay. 5 minutos na bilin. So, listen kayo, payong dili ka mangawat. So, iyara lang na sa Hudiyo, niyang mga Hintil, di, pwede ra mangawat. Pag yung nga, dili ka mukaon og mga pagkaon nga mga mahugaw, unsay but pasabot? Ang mga Hudiyo re gipangga dili pa kanon natong mahugaw, unya kita nga mga Hintil pakanon og mga mahugaw. Maunay wala kayo masabti sa mga tao, no? Kay kung imong tan-awon igsoon, mismo si Apostol Pablo, no, sa iyang nga kapanahunan, nahibalo siya og unsay hugaw. Og iya ka nang gisgutan sa iyang sinulatan. Og nahibalo kita kung unsay gilatid sa balaan nga kasulatan. Gikutlo ni Paul. Gikutlo ni Paul ni kini nga balasahon didto sa Old Testament. Akong basahon. 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila nagaingon ang Ginoo. Kinsa nag-ingon? Ang Ginoo. Unsay giingon sa Ginoo, og ayaw na kamo paghikap og mahugaw og unya pagahinangpon ko kamo. Kining word nga ayaw na kamo paghikap og mga mahugaw asa man ni nabasa kay Ginoo may nagsulti ani. Walay lain dito sa Old Testament. So imo makita nga ang Old Testament nagapadayon ka na sa New Testament. Ang word lang nga Old Testament, di ni mo na mabasa balik sa Grigo o sa Hebro nga pinulungan. Gidugang na lang nas tao. Kay aron pagsabot nga gikan sa Genesis ngadto sa Malakyas, gitawag nig Old Testament. Gikan sa Mateo ngadto sa Revelation, gitawag kinig New Testament. Pero tao na nagdugang ana. Okay? Ang nag-una ana si Tertullian, 2 minutos na nabilin. Si Tertullian egsoon mo nagsegregate ana. Pero wala na sa Biblia, kung imong tan-awon, si Pablo nagingon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan, wa siya minyog ang Old Testament. Kasi pagsulti ni Pablo, naa naman sa New Testament time, di ba? So, wala na yun si Pablo nga, ang tibuok nga kasulatan, wa siya niyog ang Old Testament. Remember, wala laing textbook si Paul niya ng panahon na, ang Old Testament ra. Wala pa ba matibugong ang New Testament during sa panahon ni Paul sa buhi pa siya. Natigom na ng New Testament, wala na ang mga apostoles. Okay? So sa time ni Paul, gigamit ni Paul ang Old Testament. O ang iyang address sa Old Testament mao ni, ang tibuok nga kasulatan, gitugas sa Dios, may kapuslanan sa pagtunlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos, pagkamatarong, andron ang tao mamahingpit sinangkapan sa tanang butang. O sa inyo niya, ang tibok nga kasulatan, gituga sa tao. Wa magyun, ang tibok kasulatan, gituga sa Hudiyo ra. Kay si Pablo, bisag kinsa nga theologian imong pangutanon. Ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, nag-refer ka na sa Old Testament. Walay theologian nga mudigar niya na nga dili na Old Testament. Nag-refer na sa Old Testament. Kung nag-refer sa Old Testament, wala gitawag ni Pablo og Old Testament. Ang gitawag ni Pablo ang tibuok nga kasulatan. Gitugas sa tao. Kinsa ning tawhana? Ang word na anthropos, mankind. Tibuok tao, tibuok nga kalibutan. So imo makita nga atong nabasa nga sa panahon ni Apostol Pablo, ginagamit gyapon tao na lang nagdugang anong word Old Testament. Wa kay mabasa sa Hebrew, bisan pag-asa sa Grigo, sa Septuagint, nga diin ang word nga Old Testament mabasa nga nag-refer si Genesis ngadto sa Malakay. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion. Ayo paghawa, mobalik kita karon tuton.
balik kita sa atong pagbalik niya din si Idel Moria, may hapon nimo diha Brad Idel. Niya sabdi si Japit Biluso Sunal, niya din si Levi's Labadan Anakaya, God bless Pastor, watching from Kugman, Cagayan. Ernie Catayas, good paying Pastor, God bless you always, watching from Dubai. Elsa Mariano Duklayan, Kalakar, God bless Pastor, watching from Taguig. Bilain Ansali Murillo, mayong hapon Pastor, nagsunod ko sa imong programa gikan diri sa Bacoor, Cavite. Buino atong bugtong kay natay caller. Caller, go ahead palihog. Pwede ka mga tanong, Pastor? Isa na lang, Pastor. Palihog, bisag duhaon nimo, tulo ba pwede? Kinibang mga tanong lang, Pastor, kini Biblia o kaning gitawag sa Muslim nga Quran. Okay. Pareha ra ba ni sila? Okay. O dili? Ay paghawa, pwede ka maka-follow up. Dili sila pareha igsoon. In the sense, sa style sa writing igsoon, layo ra kayo sa Biblia ginato. Okay? Number one, ingani, mga 5th century na siya ni gawas. Og ang nag-introduce ana mao si gitawag nato og Muhammad. Okay? Unya atong tan-awon kung atong i-compare, gamay ra siya nga mga verses comparing sa Bible. Okay? Unya, ang uban diha, kinupya niya gikan sa Bible. Ang nakalahi lang mo ni, na ay mga doktrina sa Quran nga dili maom sa Bible. Okay? Dili maom sa Bible. O adunay mga informasyon diya sa Quran nga dili siya mao gikan sa Bible. Okay? Now, say for example, maghatag ta og example nga tungod kuno sa kagwapo ni Joseph, ang mga prinsesa ilang gipamputol ang ilang mga tudlo. Dili moom sa Bible. Okay? Pero ang sinulatan sa Quran ginapangga na sa atong mga igsuon nga kamusliman. Anyway, ila man na nga pagtulunan, wala man tay labot nga na. Unya naalay mga communalities, meaning kapareha, okay, sa Biblia ug sa gitawag natong Quran. Kung ako'y pastoryahon, ang mga Muslim igsoon is mga religious na sila nga mga tao. Ang word nga Muslim meaning believer of Allah. Ang word nga Islam meaning submission to the will of Allah. So sa word lang daan nga Islam igsoon, daghang grupo. Pareha sa Christian. Mayroon ka Christian, na Catholic, na Adventist, na Mormons, na Baptist. Sa Muslim na agyapon, na Sunni, na Shiite, na Mohabi, na Ahmadiyya, na Alawiti. Daghang gyapon na siya mga grupo igsoon. Lain-lain gyapon ilang pagsabot sa ubang pasahi sa Quran. Kay kung pareha pa, dayo sa ragid ang ilaon ta nga pagtulunan. Now, mas daghang kag makuha nga mga maayo nga pagtulunan dinis Biblia. Abi ninyo kining Biblia kung imong basahon, bisan pag mga tao nga dili Kristohanon, iya ning iganid og basa makasabot siya. Sukwahi sa Quran. Dili nimo dali masabot kung dili nimo na siya estudyuhan pagayo. Pareha gyapon sa Biblia wala na ang original nga mga katong autograph, no, wala na to. Tong original gyud nga si Moses na nagsulat, wala na to. Ang naa kopya sa mga kopya sa mga kopya sa kopya sa original, mao gyapon sa Quran. Ang Quran wala na tong mga original. Kaya ang original mo ni gisulat dito sa dahon, gisulat sa panit sa mananap, gisulat sa bato, wala naman sa to. Okay? Mao na ang ila gina-recite lang nila. Quran means to recite. Okay? Nya ang sa Muslim igsoon, ano na sila 5 pillars. 5 pillars, kung ilan ang tumanon igsoon, maluwas ka. Kay ang pagtulunan sa Muslim is salvation by works. Ang pagtulunan sa Biblia, salvation by faith, no? Righteousness by faith. Mao na siya. Ang sa Quran lahi, ang ila is na sila gitawag nato igsoon nga shahada. O kanang pag shahada nila igsoon gikan sa pagkatao, mismo pa hapit ka mamatay, ilitok na nila, no? Asyhadu anna la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Mo na ilang shahada. Unya, nasad sila gitawag na to og zakat. Kung sa Biblia, adunay 10%, ang zakat usab na 2.5%. Okay? Ginahatag na sa mga Muslim, alang usab sa mga tao nga nagsuporta ngadto sa mga kabus mo na ilaha. Unya, nasad sila gitawag igsuon nga maghad sila, muadto sila
sa kausa sa ilang kinabuhi, maghan sila adto sila dito sa Mecca, mulibot dito sila sa Kaaba kapito, unya doon na sila yung mga seremonyas nga labayon nila si Shaitan sa bato. Unya na pay daghan mga seremonyalis nila himuon dito sa Saudi Arabia kumakaadto. Unya nasad sila gitawag igsuon nga fasting or Ramadan. O kana grabe na nga disiplina. Okay? O daghan usab ako naka-appreciate ko ana nga mga pamaagi igsoon kay say nang kausa ka niya ng tibok nga pagsilibrar nila dili ka mukaon hino mukaon ka gabi uban pa niya grabe nga gitawag matog disiplina di sa dato sila mabasol kay mo man ilang doktrina salvation by works no pero kung imo ikumpar sa Biblia o ang Quran dili gid siya mao ang Biblia nagtudlo og salvation by faith ang Quran nagtudlo og salvation by works. Pero ang Quran igsuon, ang Muslim nagtuo gyapon og mga sinulatan nga naa sa Biblia. Mabitaw na sila sinulatan nga amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, meaning nagtuo sila og usara ang Dios, nagtuo sila og gitawag nato og propeta, okay? Nagtuo sad sila og manulunda, nagtuo sad sila og judgment. Okay? O kanas mga butang nga ilan ang gipangtuan. Unya, nagtuusad sila nga adunay sinulatan ni David o adunay sinulatan nato nga angel which is means na gitawag nato og gospel, no? Now, kung kay nag-study man ko na kung imong ang ako nga ikasulti mo ni sukwahi gyud kaayo ang Biblia kaysa Quran. Pero ang may nga mensahe mo ni sa Quran igsoon ka usara hisguti ang Friday. Kaya ang ila na prayer day Friday man. Pero remember, daghang mga surah. Kaya ang kung sa ato din igsoon ni mga verses sa ila usab nga ay surah ayat ana. So daghang mga surah igsoon nga gisgot may tungod sa adlong igpapahulay. Okay? So mura sa Book of Mormon nagyapoy Sabat. Diri sa Quran nagyapoy Sabat. Sa Bible nagyapoy Sabat. Mo bitang makaingon ta ba nga asa man ang Domingo diha. So ingani nga mga pinangga sukwahi gyud ang Quran ug sukwahi gyud ang Biblia. Okay? Kung gusto ta og tinuod nga kaluwas sa Biblia. Nga naman hinidugay na kay ni. Okay? Pero gi-preserve ni sa Ginoo. Ang Quran listen nimo i-prove nga diin gikan sa Ginoo. Mas motuo pa ang Quran sa Bible. Kay ang Bible is gitawag niya ni scripture, gitawag nila ni o gitawag og gikan sa balasahon gikan sa Hudiyo. Niya ang Quran wala mangguytag na dinhi sa Biblia nga diin mo prove sa gitawag nato og Quran. Okay? So gani ilang gitawag nga ang Bible corrupt kuno ni siya nga Bible. Pero wako ka basa sa Quran, ano no, basin na sila mabasa. Sa Quran nga nag-ingon si Muhammad nga ang Bible corrupt. So kung dili nimo makrubub diya sa Quran nga ang Bible corrupt, mapugros ka dawat aning Bible. Okay? Kay imagine nimo establish na ang Bible. Kining Bible nato karon, mao na ning Bible sa panahon ni Muhammad. Okay? So establish na. So mas dali dili mikil tuan ang Bible kay mismo sa ilang kapanahonan karon nagtuo man. Pero ang problema nila mao ni sao nila pagpatuo sa Quran na dili man mohaom sa Bible. Okay? Palapig zon. Nagbawal man sila sa baboy pastor sa ato pa na sila mabasa sa ilahang Quran. Okay, yes. Ingani man gud mga pinangga. Giklim baya nila nga gikan sila kang Abraham. Duha man ang anak ni Abraham. Okay? Unya sa anak ni Abraham dito sila sa gitawag sa Pikas. Kay mo mamakitaan nga si Abraham gikuha man niya si Hagar. Okay? Mo short break ta gamay kay natay problema sa mic, no? Sa ato nga mic. Bueno, mabalik ta karon toton.
Bueno, mi balik kita mga pinangga sa atong pagbalik, no, atong nabugto kadyot. I don't know kung napa ba siya di aron. Anyway, kung na siya, pwede pagyapon siya mangutana. Balik lang igsoon pagpangutana. Na din si Darius si Rojales, niya desab din si Pastor Ephraim Petogo, ang ato nga dating station manager din sa Hope Channel. Karon siya na usab ang ato direktor sa Tibok Mindanao sa Sulad, Philippines, no? So, maing hapon ni mo diha, Pastor Pitogo. Niya din si Daniel Guba. Morning, Pastor. I'm watching from London. Okay, buntag din sa London ron, no? Maing buntag usabi mo diha, Daniel Guba. Na din si Jolie Nodalo Habilis. Pastor, mangutana lang unta ko. Tinuod ba kung muadto og patay mahugaw daw? Okay? Bueno, balikan ta na nga pangutana. Bueno, ato dawato ng ato caller. Caller, go ahead, palihog. Hello, Pastor. Padayon, Igson. Pastor. Padayon, Igson. Pangutana. Palihog. Pastor, ano yung ako masiling pastor ang pumasok sa kawan. Ang pumasok sa kawan ay magiging ligtas na, Pastor. Pwede mo pakusgan na to atong speaker diri kay murag dili kay nako madungog, no, atong speaker din studio. Okay, balika, Igson. Oh, go. Ang pumasok sa kawan ay magiging ligtas na, Pastor. Hawan church. Okay, go. Pastor, Go ahead, Igson. ang pumasok sa kawan ay magiging ligtas. Ang musulod sa Sa kawan ay magiging ligtas. di na ko maklaro, Igson. Padayon, Igson. Kaya ang totoong kawan ay eksisyon ng Diyos. Kawan Iglesia ng ang Diyos. imong bot pasabot ang church, tinuod nga church ang Eksisyon ng Diyos. Okay, Igson, walay problema kung mag-isgot ka og descriptive name or title. Walay problema. Kaya naman gina siya sa Bible. Mismo Church of Christ, nas Bible. Church of the Living God, nas Bible. Church of the Wilderness, nas Bible. Pero dili na siya proper name. Okay? Usmong ko, dili proper name. Ga-describe, mura ba og Pinoy, Pilipino, Pinay, Pilipina, maura na siya ga-describe sa mga tao nga nagpuyo sa Pilipinas. Mura gitawag nato ni siya common. Okay? Pero mayong ikag proper noun, for example, Chris Bacalares, that is proper noun. Jose Rizal, proper noun na, dili na mailog sa uban, kay imo na ngalan. Pero mingon lang kag Pinay, pertindigan as Pinay. Kaya nga naman, common na siya. Pinoy, common na siya. Mauna ang word nga Church of God, common na siya. Church of Christ, common na siya. Church of the Living God, common na siya. Pero mayong kag proper exon, proper noun, wa tay mabasa sa Biblia. Kung ibalik niyo sa Mateo 16:18, wa tay mabasa sa Biblia. Kay kung imong tanaw ng word nga Church of God, common na siya, unsa ebidensya, small c na siya. Church, og walay small c nga tawgon og proper. Okay? May kag proper noun exon, meaning to say, capital gina siya mag-start. Pero tanawa imong Bible, tanawa ang Church of God, small c na siya. So, dili ni mo maklaim nga mauna ang ngalan nga tuwa sa Mateo 16:18. Okay? Follow up, exon. Ang Hebrew of the Sabbath, ano ay Pastor? Come again? Hebrew of the Sabbath, ano makes himself equal to God? Sabat, nangutana sa Sabat? Hebrew of the Sabbath, then make himself equal to God. Di na ko makuha imong pangutana, exon. Hinay-nay lang. John 5:18. Padayon? John 5:18. Okay, John 5:18. Okay, atong tanawon, John 5:18. Okay? Gipahunong, kanang gilapas ni Kristo, mo ba na imong buhat pasabot? Atong tanawon. Juan Kapitulo 5, versikulo 18. Og mao kini ang hinungdan nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong igpapahulay, kundi tungod usab ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan, og sa ingon ni ana nakigsama siya sa Dios. Unsay imong pangutana Nigson? Gilapas ni Kristo adlay pagpahulay? Diya ba ang imong punto? Ang
worship day na Pastor ako. Kining, ako na lang i-explain ng John 5:18 kay sense ngayon mo na siyang gidala. Ang John chapter 5 verse 18 igsuon, adunay akusasyon ang mga Hudiyo. Dili si Juan ang nag-akusar. Dili ang writer sa John mo'y nag-akusar. Gi-record ni John ang akusasyon sa mga Hudiyo nga gilapas kuno ni Kristo ang adlaw ipagpahulay. Basahon ko pagbalik. Nagingon. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudiyo. Kinsa? Mga Hudiyo. Sumpayan tas magbasa. Sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw pagpahulay. So meaning to say, ang akusasyon sa Hudiyo, ngano nga patyo nila si Jesus Christ, kay gilapas ni Jesus Christ ang adlaw pagpahulay. Ang question ani mao ni, tinuod ba, tama ba ang akusasyon sa mga Hudiyo? Ang tubag, dili tama. Okay? Tungod kay wala sukad si Jesus Christ naglapas sa adlaw ipagpahulay. Wala sukad si Jesus Christ naglapas sa mga kasuguan sa Dios. Kung imong tanaw ng Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. So therefore, wala gilapas ni Kristo. Si Kristo gid mismo. Now, asa man ang tuhuan nato ani karon ang akusasyon sa mga Hudiyo o si Kristo? Kay si Kristo wa man siya naglapas. Okay? Gani, kung imong tanahon sa Juan 15:10, kay Juan man imong gigamit, si Juan sa datong gamiton. John chapter 15 verse 10 nagingon, no? Akong basahon nagingon diri. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan o gapabilin ako sa gugma. So imo makita wa sa ninyo nga akong gilapas sa sugo sa akong amahan. Kung dili akong gituman ang kasuguan sa akong amahan. Mao na sad ni. Asa may tumano na to, tuhuon. Kanang akusasyon sa Hudiyo or kanang gisulti ni Jesus Christ. Kay wa tay mabasa sa Biblia nga si Christ naglapas. Kay kung natay mabasa sa Biblia nga naglapas, di nakasala si Kristo. Nunya ang unang Juan 3:4 nagingon, ang sala mo'y paglapas sa sugo sa Dios. So unsa may but pasabot? Nakalapas si Kristo o nakasala si Kristo? No, dili. Ang mga akusasyon kana sa mga Hudiyo tungod kay si Kristo manggod na nambal sa panahon sa adlaw igpapahulay. Mao man ang tinud nga istorya. Ug ang panambal ni Kristo sa adlaw ipagpahulay alang sa mga Hudiyo nagbuhat na siya og nakasala siya. Pero alang kang Kristo wala siya makasala. Kay uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw ipagpahulay. Mateo Kapitulo 12, versikulo 10 ngadto sa 12. Og mauni ang giingon sa balaan nga kasulatan nga gusto nako pagabasahon. Mato pa niya dinhi. Okay? Tanaw na to. Jess, og tanawa dito'y usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos og karon ilang gikasumbong si Jesus. Siya gipangutanan nila nga nagingon, "Uyon ba sa kasuguan ang pagpang-ayo sakit sulod sa lay pagpaulay?" Nangutanang Hudiyo. Kung okay ba? Uyon ba? Meaning permitted ba sa balaod nga manambal? Unsay tubag ni Jesus Christ? Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kinsa bang tawhana kaninyo nga kung siya may usa ka karnero nga kini mahulog sa gahong sa adlaw pagpahulay, dili niya gunitan kini aron bitarong paingon sa gawas. So meaning to say, ang mga Hudiyo nagpractice nga kung adunay karnero mahulog sa gahong, pwede na kwaon. So nahulog na inconsistent ang lang tudlo, di sila pwede manambal, pero pwede sila muluwas og karnero. Di sila pwede muluwas og tao, pinagis balatian, pero muluwas sila karnero nga nahulog sa gahong. Nahimong inconsistent. Busa nag-ingon si Kristo sa versikulo 12, pagbili sa tao kay sa usa ka buok nga karnero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlong igpapahulay. Usmon ko, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlong ipagpahulay. Wala mag-ingon si Kristo, wala na isugo. Okay? Okay, muna natay caller atong dawaton ang atong caller. Caller, go ahead, palihog. Hello. Paday, May Kristo. hapon, Doktor. May hapon sa. Doktor, akong pangutana, Doktor ba? Okay? Namang nag-share sa tuwa about kanang second resurrection. Itong pagbanaw about second coming, Doktor. About second coming, go.
kanang abot sa katong unang pagbanaw, ikaduhang pagbanaw, pastor ba? Oo, niya. Kanang ako ang libugan, pastor, kay ang Diyos gugma manggod niya. Ang Ginoo na daw ang musilot Okay. So, sa mga tao nga mga kasala kaya niya. Murag sa ko ang una-una, pastor, lamang goy second chance, pwede ba siya akong kasaylo pa? okay, tinod na. Okay, mutabag na ko. Okay. Ang second chance igsoon, mintras buhi pa ka. Mo bitaw nga ang tao sa dihang maminsahian, mapatilingog ta. Kaya ang second chance, bisan pag third chances, fourth, fifth, sixth, bisan pag usa ka gatos, pwede yapon. Basta buhi pa ka. Pero mamatay na gani ka igsoon, lahi na nga istorya. Aton tanahon. Roma Kapitulo 7. Adunay giingon ang balaang kasulatan dinhi. Roma Kapitulo 7, versikulo 1 og 2 nagingon. Wala ba kamo mahibalo, mga igsuon, kay ang ginasultihan ko karon mauman ang mga nahibalog unsay kasuguan, nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa siya. So ang kasuguan makabuot sa tao samtang buhi pa siya. Kung nangawat ka, ignon ka sa kasuguan, di ka mangawat. Kung nagpatay ka, ang kasuguan, dili ka, di ka mangpatay. Pero kung patay na ka, unsa may mabuhaton? Wala na makaibuluhaton. Okay? Mamagani, gi-encourage ta, dinis sa balaang kasulatan, nga gisulat dinis Ecclesiastes, Kapitulo 9, atong tanahon. Ang tambag sa Ecclesiastes 9, versikulo 10, ingon siya, bisan unsa nga hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhat na kana, uban ang imong kusog, kay didto sa Siol, diin ikaw muadto, walay buluhaton, nilalang, ni kahibalo, ni kaalam. So sa ato pa, ang pagbinuotan, ang pag-usab, ang pagdawat ni Kristo, sa buhi pa ka. Okay? Kaya nga naman, kung patay na ka, judgment na ang musunod niya ng panahon na. Mamagani, sa maugyapon nga libro sa Ecclesiastes 12, versikulo 13, nagingon siya, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios, ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mubantay tag sugo, mintras buhi pa kita, kay kung patay na ta, nagpaabot na ta sa paghukom. Nagpaabot na ta sa pagbalik ni Jesus Christ. Remember, sa pagbalik ni Jesus Christ, duha ka klase ang tao. Juan Kapitulo 5, versikulo 28 o 29. Mauni ang giingon sa balaang kasulatan. Basahon ako. 5, 28 o 29. Matupan niya diri. Ayaw ko mo kahibulong ni ini, kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaas sa mga lubong, managpakabati sa iyang tingog, ug ang mga nanagbuhat og maayo, managpanggula nga binanhaw ngadtos kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad, managpanggula nga binanhaw ngadtos pagkahinukman sa silot. So duha ka klase, ang nagbuhat og natarong, banhahon, ngadtos kinabuhi, nagbuhat og dautan, banhahon, ngadtos kalaglagan. Pero niining duha nga pagkabanhaw, lahi ni siya kay nganuman, matod sa Biblia, una ang katong mabanhaw ang tao nga mga matarong. Mao man gani dinhi sa Biblia, nagingon dinhi sa bersikulo 5 o bahin sa Pinadayag 20. O bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahunang pagkabanhaw. So, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa bagbuot nila. So, ang unang pagkabanhaw, mahitabo na igsuon sa pagbalik ni Kristo. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16. Okay? So, ang ikaduha nga kamatayon igsuon, mahitabo na didto human sa 1,000 ka tuig, mauning giingon sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 5 o versikulo 6. Wala pigsoon kung nakay pangutana. Dapat additional po, pastor ba? Kami manggong tong sa Isaiah, yan isa 44, pastor ka lang sa idolatry, yan pastor na magkulit o sa kuwan pa. Okay. Kaning isa Adventista, pastor ba, anong
Nakagyapon ka ng murag mga ibang print ka na gyapon nga mga image ka ng kay Jesus Christ gyapon na kuwan. Kanang graven image? Oo, mga inaanak. Wala gusto may ba? grieving image sa Seventh-day Adventist. Wala igsoon. Walay grieving image. Ang word nga grieving meaning kinulit, carve, mo na word. Okay? Kung imong tanawon, balik ka din sa Exodus Kapitulo 20, mao ni ang ato basihanan o mao ni ang ato nga ginatamdan din sa balaang nga kasulatan. Ang Exodus Kapitulo 20, natangtang naman ni. Okay? Nag-ingon din ni Igsoon, dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og larawan nga kinulit, carve. Gikan sa Hebrew word nga pisil. Okay? Kanang imo nakita tingali nga naa sa eskwelahan o naa dito sa Sabbath school nga klase, kung sa Protestant pa, Sunday school, dili na graven image, picture. Lahi ang word nga picture o lahi ang word nga graven image. Ang role sa picture, it is an gitawag object of illustration. Ga-illustrar. Okay? Lahi tong graven image. Ang graven image, gibutang sulod sa simbahan, ginapahiran sa panyo sa mga tao, gihalok-halukan, giludhan o giampuan. Unsa? Ang gicarve, gipisil, kaning gitawag na to og graven image. So, akong tubag niya na, Edson, walay graven image sa Seventh-day Adventist. 5 minutes ang nabilin, aron mahumanta. Follow up, Edson. Sige, katulong ako, Pastor. Salamat kayo. Okay, dagan salamat. To, ako ipaibalo lang sa mga ruang Katolik usab. Walay graven image sa Seventh-day Adventist. Ang gisgutan ni sa Biblia, Igsoon, graven image. Dili ka magbaton og Dios-Dios. Di ka magkulit og larawan na sama nga tuas sa langit. Mini mga dagway ito sa langit, bisag manulunda. Sama nga nasa yuta o ilalom sa yuta. So, kinsa man ang mga dagwaya nga gibutang karon sa dako nga simbahan? Mga dagway na nas langit, nagyorderan ka sa langit. Ayaw pagbuhat og linilok nga larawan nga samas dagway sa langit. Kung dili manggani samas dagway sa langit, samot na. Gidili manggani ang pagbuhat og graven image samas dagway sa langit. Kinsa may nakasiguro nga mao ni naong ni Pablo? Nga hantod karon walay nakasiguro sa naong ni Jesus Christ. Kuhaan tanan picture ni Jesus Christ nga nasa internet. Itandi tanan lain-lain og naong. Tanawa ang pictures diya sa Roman Catholic. Naong ni Pablo, naong ni Pedro. Adtong speakers laing simbahan na sa Roman Catholic. Laylay og naong. Gidili manggani atong dagway nga naa sa langit, kana pahinong dili na gilhinong pareho. So ginadili ang paghimo og graven image. Bueno, nadini si Annabel Tumampos Lagata watching from Dubai. God bless your ministry, Pastor. Rundag na kulagnos, good PM Pastor, ngutanan lang ko kay nadungog ko sa mga pastor nato nga ang 144,000 o ang Great Multitude pareho ra na unsa man gid ni katinuod Pastor. Actually, kung usa ka sa Seventh-day Adventist, naay gisulti si Mrs. White nga dili na angay lalison. 2 minutes na bilin kung unsa ang kumpuso sa 144,000 kay dili na makahatod kanato o kanang mga gitawag nato og kaimportante sa kaluwasan. Bueno, dili lang ko mudugang diha kay 2 minutes ang gihatag. Junjun Hermosura watching from Valencia City. Niasab din si Sitsit Dayaday. Niasab din si Jonathan Kutadamid. Maayong hapon, Pastor. Watching from Malaybalay, makadasig kayo imo program. Agapito Ayag, maayong hapon Pastor Bacalares, watching from Dubai. Robert Godines, maayong hapon Pastor. Michael Laureano, maayong hapon Pastor. JPDI ko, good PM Pastor, God bless sa imong program. Lonito Binega, Doc Marlin Manungay, Edwin Maylig, Rafi Maylig, Yanix Campo, maayong hapon. Hello Pastor, maayong hapon, watching from Japan. Dario Sirujales, Daniel Guba, morning Pastor. Napunta din si Ritoya Nano Jr. Pastor, si Kristo ug Ama kay ako wala kay nato. Ato ra na i-emphasize pag sa sunod igsoon kay gamay na kayo ang ato nga panahon. Nasabi niya ang ato mga kaigsoon sa Southern Mindanao Mission, no? Okay, niad sa dinhi ang Jinsan, no? Mayng hapon sa Southern Mindanao Mission, no? Sa among mga kaigsuonan, mga administrator, maingon sab ni
Pastor Rosas, ato presidente, ato usab treasurer si Pastor Bing Sanis og sa ila usab nga executive secretary og sa tanan lamang no mayong hapon sa tanan usab mismo dinhi sa amo nga administrator Pastor Bacos, Pastor Morinti og ang Sir Benji mayong hapon kanang tanan. Pastor Junior Bali mayong hapon. Pastor Chris, God bless sa imo program. As lang unta ako pastor kay naa ako kauban sa trabaho nga Katoliko pero wala na pud siya gasimbas Katoliko. Na-convince siya na dili gyud angay i-baptize ang bibi kay wala man gitudlo sa Bible. Nag-ask siya nako pastor kung pwede ba madidikit ang bibi maski dili SDA ang parents stands in advance sa imo tubag pastor. Ari dinhi sa kuan sa South Philippine Union nga Garden Church no. Kay wala tay problema niya ng bahina. Bunaw nakabsan kita sa ato nga panahon. Dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among station manager, sa communication director o usab sa division. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon, siya nang pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mauray angay nga babuhi. Magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakig-uban. Daghang salamat sa imong gugma o panalangin. Tuguti nga ikaw magahatag og panalangin sa mga OFW, sa mga kaigsuonan nga nasa abroad ug sa tanan usab nga mga kaigsuonan dinhi. Tuguti nga ikaw usab mga panalangin sa among mga administrator. Salamat sa kaalam nga imong gipahulam, amon ning gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. How can a person help their spouse get rid of a bad habit he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are gonna change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's gonna be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work.